dako nga kalipay ang presensya ug pagpakig-uban sa ato ang Bishop Emeritus sa Diocese Tagbilaran, walay lain the Most Reverend Leonardo Medroso. Mahimo ba itong pakpakan si Bishop? Monsignor Harold Parilla, ato ang Vicar General sa Diocese Tagbilaran. Father Efren Bongay, ato ang Episcopal Vicar for the Clergy, o ato ang Parish Priest din sa St. Joseph Cathedral. Reverend Father Vic Uy, akong igagaw nga buutan, o ato asab nga Episcopal Vicar for the Religious. Mga igsuon kong mga kaparian, mga monsinyuray nga nakiguban nato karon, ang mga relihiyoso, mga diocesano, labi na gyud ang sakop sa Diocese Tagbilaran. Mga igsuon sad namo nga mga kamadrihan, ang atong awret pinanguluhan ni Sister Nena nga naa diri karon, ang atong mga religious brothers, ang mga ginsakupan sa nagadaiyang mga religious organizations nga ania karon dinhi, ang atong mga kabatanunan, kang kinsang presensya nakadasig pag-ayo nato, mga igsuon ko diha ni Kristo. Happy 80th anniversary sa katukuran sa atong dioceses sa Tagbilaran. Atong pakpakan o pasalamatan ng Diyos. Dihay usa ka lalaki nga mireklamo sa obispo, bishop. Di na jud ko kaagwanta sa akong asawa. Ngano man, ningon ang obispo, unsa may problema nimo? Unya miingon ang lalaki, bishop, ang akong asawa, historical kaayo. Nahimuot ang obispo nga naminaw ani, historical? Historical? Yes, bishop, historical kaayo. Abrad, basing imong gipasabot, hysterical. Dili historical. Yamingon ang lalaki din ni Bishop. Historical gyud. Nganong historical man nangutan ang obispo? Yamingon ang lalaki, Bishop, ang akong asawa kanunay ibalik og istorya tung sala nako kaniadto. Gamayng bikil balik na pod, rewind na pod. Historical gyud. Yamipahiyo mang obispo, Brad, sakto ka. Ang imong asawa historical gyud diay. Mga igsuon, ang mahitabo sa nangagi, mahimong kabahin sa history. Pero nasayod sa tangtanan, nga dili tanan nga mahitabo kaniadto historic o memorable. Daghan ang mahitabo sa atong kinabuhi, pero pipila lamang niini ang makonsider nato nga halandumon. Amen? Oh, pananglitan sa kinabuhi sa seminaryo, daghan man dyan niya hitabo sa seminaryo, dinis Tagbilaran. Pero, naadyo mga panghitabo nga di na tumalimtan. Pananglitan dihay mga estudyante nga isog yun. Sus, misulod sa langob. Katulad ba mo sa langob dito, sister? Ah, kabalog yung mga daghang mga Philippine Cobra diha, no? Unya, misulod yun. O milagbas dito sa lapyahan sa taluto. Kanang butanga o hitabua, di dyan malimtan. Historic moment. Unya, diha po yung seminarista, nga natintal dyan o ginom-inom, anahubog. Unya, niligid-ligid. Kabalog mo sa tugpa, dito sa ilan sa rektor. Di dyan malimtan. Historic, no? Moment. Di lang ko magsaba og kinsa kay naara ba dire. Di ba pa dire ikon? So mga igsuon, all past events are historical, but only a few of these are historic that we commit them to memory. Ang ika-80 nga kasumaran sa pagkamugna sa atong diocese sa Tagbilaran, atong gisaulog karong adlawa, dili lamang tungod kay kini historical,
kundili tungod kay ang maong panghitabo alamdumon kaayo sa atong kinabuhi isip simbahan ni Kristo. Ambot lang kaha, kung doon na ba'y usa ka nato dinhi nga nakasaksi sa pagmugna ni Pope Pius XII sa atong diocese ni adtong November 8, 1941. Kinsa man nato dinhi ang diha na atong tungura nga gimugna ang atong diocese. Doon na ba'y nakakuhag litrato? Wala pa siguro'y nakaselfie sa maong hitabo kay bisan si Bishop Medroso nga bag-o lang nag-birthday pod. 3 years old pa ni adtong panahuna. Ug si Monsignor Iping Digal, matud pa niya, 5-month-old pa siya adtong adlawa. Mga igsoon, bisan tuod, kadaghana nato wala pa mahimugso sa adlaw sa pagtukod sa atong diocese. Angay nato kining handumon matagtuig. Tungod kay dinhi, atong makita ang makaluwas nga lihok sa mga kamot sa Dios. Remember that in 1941, the Second World War was going on. Taliwala sa kagubot, kaguliyang o kahadlok sa daghang dapit sa kalibutan, nilamdagan sa Espiritu sa Dios, gitukod ni Pope Pius XII ang diocese sa Tagbilaran. Samanga ang Dios, diya sa unang pagbasa, nagmando sa mga Israelitas nga handumon kanunay ang ilang mabulokong kasaysayan. Kita usab, gidasig sa Dios nga dili kalimtan ang iyang mahigugmaong pagpahimugso sa diocese sa Tagbilaran. Ang mga Israelitas gipahimangnuan nga dili kalimtan ug nasa kanunay ilang dumdumon ang iyang mga sugo nga isilsil kini sa pangisip sa ilang mga anak nga hunahunaon kini bisag asa silang dapita mapadpad, bisag nagbudlay sila ug nagpahulay. Ug aron dili gyud nila malimtan, gimanduan sila sa Ginoo nga igapos sa ilang mga pulso ang iyang mga sugo isip pulseras, ibitay pagyud sa ilang mga agtang ug ipatik sa mga ganghaan ug puste sa ilang mga panimalay. Mga igsoon, ingon ni ana kamahinungdanon sa Dios ang mga halandumong butang. Busa kita usa isip mga matuuhong bulanon, angay gyud magbaton, magtuon ug magtudlo sa kasaysayan. Tungod kay ang atong kasaysayan sugilanon man sa pag-agi o pagbisita sa Dios sa atong kinabuhi, timaan sa lihok sa iyang tudlo. Salamat diay kaayo Padre Efren Bungay, Father John Operiano o Father Ted Turalba o mga kauban sa inyong pagpahiluna sa mga historical markers diha sa may obelisk sa ato ang katedral. Kana sila magsilbi nga pahimangno sa mga magsunod nga henerasyon kalabot sa atong kasaysayan isip simbahan. Pinagi sa balaang kasulatan, gidapit kita sa Dios sa pagsusi sa atong kasaysayan. Una, aron makaplagan nato ang mga panig-ingnan sa iyang gugma, gahom ug kahingawa. Ikaduha, aron awhagon kita sa makanunayong pagpangalagad kaniya diha sa atong isigkatao. Ug ikatulo, aron sa pagbadlong kanato sa mga higayon nga kita mahimong masalaypon. Sa ato pa, ang atong kasaysayan, maoy atong tubag
sa hagit sa Dios, inubanan sa atong pagkamatuohon o pagkamasupakon. Apan mga igsoon, dili usab maayo nga magpuyo lamang kita sa atong kagahapon. Diya sa ikaduhang pagbasa, gipangutana sa duha ka mga anghel, ang mga apostol, kung nganong nagtutok sila sa langit, din dito si Jesus mikayab. Ang pangutana sa mga anghel, usa ka pahimangno o pagbuyag. Dili ninyo makaplagan si Jesus sa pagkapanganuran. Makaplagan ninyo si Jesus dili sa paghangad-hangad, kundili sa paglantaw sa umaabot, pinaagi sa pagpadayon sa iyang misyon dinhi sa kalibutan, pinaagi sa paghatod sa maayong balita ngadto sa mga suok ug hilit nga dapit aron maluwas ang tanan sa laktod nga pagkasulti. We do not only look back or even look up, rather we look outward and forward. Nadungga nato ang mga pulong new normal. Natapos na kini. Salamat sa Dios. Ania na kita karon sa gitawag og better normal. Better normal. Para sa daghang mga tao, ang better normal mao ang kahimtang o paagi sa pagpuyo nga medyo stable na, luwag-luwag na, makaginhawa na. Magtuman gihapon ta sa safety protocols pero dili natamahad lukon o mabalakon. Pero para sa mga matinud-anong Kristiyanos, ang better normal mao ang makanunayong pagpatuman sa kabubuton ni Jesus subay sa mensahe sa sambingay sa ebanghelyo nga atong nadungog karon. Gihagit kita sa Ginoo sa mga buhat sa kaluoy, pagpakaon sa mga gigutom, paghatag ug mainom sa mga giyuhaw, pagabi-abi sa mga dumudoong, paghatag ug sapot sa mga hubo, pagalima sa mga nagdaot ug sa pagduaw sa mga binilangko. Ug dinhi gibutyag ni Jesus kanato ang usa ka bililhong kamatuuran nga siya anaa sa mga gigutom, giyuhaw, sa mga dumudoong, sa mga hubo, sa mga nagdaot ug mga binilangko. Angay natong himuon kini mga buhat sa gugma, diha kang Jesus kang kinsang presensya anaa sa mga kabus. In so far as you did this to one of the least of these brethren of mine, you did it to me. Matagigayon nga kuho nato mga igsuon kining maong tulumanon, mas abli ang atong panglantaw. Makaplagan nato si Jesus sa isig kaingon, ug makaplagan nato ang isig kaingon diha kang Jesus. Mga igsuon, kung makita nato ang Kristiyanong mga hiyas ug gawi sa taong tabangunon, makaingon yun that God is good. Apan kung dili, kung kanang mga itabang na to, nailhan na to nga tapulan, para hubog, sus, unsa man, mutuo lang gihapon ta, mutabang lang gihapon ta, ug moingon, God is still good all the time. Isipin yung obispo, akong gilantaw ang ikagatusang kasumaran o centennial sa atong diocese sa umaabot tuig 2041. Kung atong mahatagan o katumanan ang gihulagway ni Jesus sa atong ebanghelyo karon, kung atong sabton ang tinuod nga better normal sa sunod nga kawhaan ka mga tuig padulong sa atong centenaryo, makaingon jud ta, we have looked back and now we are looking forward and outward today. For today is historic, memorable,
halandumon. Seeing or looking is the first step, not doing. If we see where Christ is, doing will surely follow. And we always remember this. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. Today is a gift. That is why it is called the present.